Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ug salamat sa dinyong tanan nga mga matuuhon nga miampo alang sa kalampusan sa annual retreat sa ato nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Dito kami sa Tagaytay sa Social Action Building sa CBCP o ang mihatag kanamo sa retreat mao si Reverendo Padre Philip Neil Antenor Cruz. Usa ngadto ni Father Philip Neil Antenor Cruz nga mao ang nagdumala usab sa Galilee dinha sa Tagaytay. Salamat kaayo sa imong pagpakig-uban kanamo. Nindot kaayo ang among retreat o kini nakabag-o gayod sa among kinabuhi. Salamat kay naayo usab sa akong kaugalingon, nagkasakit man ako dito, padulong human sa CBCP, naglain mo gid akong lawas, pero human adto nakapahulay uban sa Ginoo ug istorya bahin sa pagkatao tungod usab sa giya sa among retreat. Busa ngadto ni Father Philip Neil Antenor Cruz, salamat kaayo ug ninyong mga matuohon, salamat kaayo. Ang uban natong mga kaparian, wala pa kauli kay ni nagsuroy pod, pero pasalamat ta anak kay panagsara man ni manuroy pod ang atong mga kaparian. Unya didto sila sa Bigan ug uban pa nga mga lugar. Sila si Monsignor Boy Naron Jr., mipadayon sila murag pamalandong ug miadto sila sa Basilica of St. Martin of Tours. Nalipay kayo ako kay ako man pod kana nga patron si St. Martin of Tours. Busa salamat kaayo. Ug ingon man usab ug sa Pizza 31, Pizza 29 kita karon. Sa Pizza 31 mao ang ika-97 nga magkamugna sa lungsod sa Lopez Haina. Busa ngadto ni Mayor Pinky Gutierrez. Salamat kay duna kitay kasaulugan dinha sa mga alas 9:30 sa buntag. Dunay misa agi og pasalamat sa ato nga pagsaulog sa ika-97 nga pagkamugna, pagkahimugso sa lungsod sa Lopez Haina. Piyesta karon ni Santa Martha, ang Santa Martha of Bethany. Busa atong hinumduman nga si Santa Martha adunay duha ka kamot nga atong pamalandungan. Una ang kamot sa pagtrabaho ug ang ikaduhang kamot mao ang kamot sa pagtuo. Busa mao kini ang duha ka lig-on nga pamalandungan nato sa kinabuhi ni Santa Martha. Ang iyang pagpang-alagad dina sa kusina ug ang iyang pagpang-alagad nga puno sa pagtuo. Ang santos nga ebanghelyo nga atong basahon kutloon nato karon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay silang kaguol gumikan sa kamatayon silang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta mingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Hesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Hesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo. Mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon, ang punto mao gayud ang pagtuo. Ug dinhi gipakita nga bisan si Marta sa iyang kaguol tungod sa kamatayon sa iyang igsuon, apan sa diyang siya nagkikukabildo ni Hesus, diha atong namatikdan nga sa gihapon puno siya sa pagtuo. O gani si ang atong Ginoo mingon man nga mituo ka ba niini?
Sa diyang mingon siya, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Apan ang atong Ginoo mingon, mabanhaw ang imong igsuon. Ug siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Dinhi atong nasinati nga bisan din na sa kaguol, sa gihapon, nagpatigbabaw ang pagtuo. Busa kita mangutana pod sa atong kaugalingon. Aduna pa kitay pagtuo sama sa gihuptan ni Marta nga aduna gyapon siya'y pagtuo bisan naputos siya sa iyang kaguol tungod sa kamatayon sa iyang igsuon. Hinaot nga kita makaingon nga oo, bisan sa kalisod, sa kaguol, sa mga pag-antos, sa gihapon nagpatigbabaw ang atong pagtuo. Usahay gud kanang kuno natay mamatyan ta, labi na kun ang namatay murag do nagyoy dako nga papel sa atong kinabuhi, usahay murag matag mawad-an sa pagtuo. Usahay murag ato pagali nga balikason ang Ginoo. Gani usahay ato pagyong ingnon nga sobra ka na Ginoo, nganong imo mang gikuha nga kini siya mauman ang amo nga gisaligan sa among banay. Pero dinhi atong kita gitudluan kita sa unsay batunan bisan dinha sa kaguol, sa gihapon atong ipatigbabaw ang pagtuo. Ug mao kini ang gihuptan ni Marta. Si Marta mao ang gatudlo kanato nga dili kita mawad-an sa pagtuo. Kinahanglan ato gihapong huptan ang pagtuo bisan dinha sa ato nga mga kagul-anan. Kay dili pod gitudluan usab kita nga ang atong kinabuhi nining kalibutana preparasyon lamang sa lain nga kinabuhi. Mao man bitaw nga si Marta mingon, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Dinhi gitudluan kita ni Marta nga dunay laing kinabuhi, nga kining kinabuhia nga ato karon nga napuy-an usa lamang ka preparasyon sa lain nga kinabuhi. Mao na nga hinaot nga kita nangandam gayud sa lain nga kinabuhi. Ang atong Ginoo sa diha nga mitubag siya, sa diyang ningon si Marta nga nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw, diha ang atong Ginoo miingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Dinhi gipaklaro gayud sa atong Ginoo nga doon na day lain nga kinabuhi, nga ang kamatayon dinhi sa yuta mao di ay ang pultahan aron kita makasulod sa lain nga kinabuhi. Apat atong hinumduman nga si Hesus mao ang pagkabanhaw, ang nagatuo kaniya dili gayud mamatay. Ang mutuo kang Hesus aduna gayoy kinabuhi nga dayon. Mao na nga diha gipangutana dayon niya si Marta, mituo ka ba niini? O kini maong pangutana ha, alang usab kini kanato. Mituo ba ikaw nga adunay pagkabanhaw? O kung kita moingon oo, atong hinumduman nga ato gayod nga puy-an ang kinabuhi nga puno sa grasya. Kung makasala kita, kinahanglan nga mubalik kita sa Ginoo. Kung anaa ang pagpakasala, kinahanglan nga atong paningkamutan, nga atong talikdan kay ang kinabuhi nato ning kalibutana pagpangandam man lamang sa lain nga kinabuhi. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon, imo na usab nga paklion ang libro, ang Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 11 bersikulo 19 hangtod sa 27. O dinha imong mapamalandungan ang bahin sa kamatayon. Nga ang kamatayon dili katapusan, nga ang kamatayon mao ang ganghaan alang sa lain nga kinabuhi. O si Hesus miingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, o ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay.
kini gapahinumdum kanato nga wala tay laing dangpanan, buhi man kita o patay, si Jesus lamang ang atong pag-adtuan. Pero sa kinahanglan nga kita magpuyo gayud sa pagtuo aron kita muhimo usab sa mga maayong buhat aron ato kini nga madawat ang kinabuhi nga dayon. Usbon ko, pista karon ni Santa Marta. Ug si Santa Marta mao ang Marta sa Bethany, ug ang igsuon mao si Maria Magdalena, o ingon man usab si Lazaro. Og dining atong istorya karon, si Jesus miadto sa Bethany tungod kay namatay man si Lazaro. Og atong mahinumduman nga si Marta, si Maria ug si Lazaro nga mga igsuon mao ang close friend ni Jesus. Busa dinhi ato pong mahinumduman nga doon na gyud ay kana bitaw ang gitawag og friends si Jesus nga maka-istorya siya. O dinhi atong nakita nga si Martha nakigistorya sa atong Ginoo. Usbon ko nining piyesta ni Santa Marta atong hinumduman nga dili lang ang kusog nga kamot ni Marta ang ato nga hinumduman, kundi ang iya usab nga kasing-kasing nga puno sa pagtuo. Sa atong pagsaulog karon sa iyang kapistahan, ato gayod nga isilsil sa atong alimpatakan ang pagpang-alagad nga mao ang hiyas ni Marta nga anaa sa kusina, o ang kasing-kasing nga puno sa pagtuo nga gipuy-an ni Martha labi na bahin sa kinabuhing dayon sa diha nga nakigkukabildo siya ni Jesus nga nagaingon, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon nga si Lazarus. Apan ang atong Ginoo miingon, adunay pagkabanhaw. Ug diha si Maria miingon, si Marta miingon, mituo ako. Ug ang atong Ginoo miingon, ako ang pagkabanhaw, ang mutuo kanako dili gayud mamatay. Igsuon, imo ba kini nga gihambin usab sa imong kasing-kasing? Aduna ba ikay pagtuo nga sama sa pagtuo ni Martha nga bisan din na sa kasakit sa gihapon nagpatigbabaw ang iyang gugma og pagtuo sa atong Ginoo. Igsuon, ang mayong balita nga ang pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay ipahibalo nga karong Biyernes, Pitsa 31, atol sa piyesta ni Saint Ignatius of Loyola, mao ang ika-97 nga pagkahimugso sa lungsod sa Lopez, Haina. Akong pasalamat ni Mayor Pinky Gutierrez nga mi invite kanako, midapit kanako nga muhimo sa misa pasalamat karong Hulyo 31 alas 9:30 sa buntag. Og ako usab nga tamo nga pahinumduman nga sama ni San Ignacio of Loyola, hinaot nga kita madasigon nga modepensa kay kini si San Ignacio of Loyola usama ni kasundalo. O ginaot nga ang iyang kinaiya sa pagkasundalo nga ni depensa sa tong pagtuo, mauusab ang ato nga huptan pagdepensa sa tong pagtuo, labi na gayud sa mga buot mulumpag sa Katoliko Romano. O sa Pitsa 2 mao ang ika-40 katuig nga pagkahimugso usab sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Mumisa ako dinha sa alas 10 sa buntag dinha sa Pinggol sa ilang kapilya, pasalamat. O inig ka alas 3 sa hapon muadto ako sa Pangabuan aron pag-install ni Reverendo Padre Ernest Kulanag isip kura paroko dinha sa Birhen sa Kaluoy, Pangabuan, Tangub City. Si Father Loloy Balbuena
ato na karon sa Amerika, ato siya sa Stockton o siya moalagat didto hinaot paunta sa 5 ka tuig. O ang gibiyaan nga parokya ni Father Ernest Kulanag, ang mupuli kaniya mo si Father Elmo Melo. O ang nahimo nga bag-ong kura paroko dinha sa Concepcion nga dini-install karong pitsa 11 mao si Reverendo Padre Romel Rodinas. I-install siya sa pitsa 11 sa Agosto o sa mga alas 10 kana sa buntag. Akong taruhon na ang mga importante nga event karon Agosto. Sa Agosto 2 mao ang ika-40 nga anibersaryo sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Og sa alas 3 sa hapon mao ang installation ni Reverendo Padre Ernest Kulanag isip kura paroko sa Pangabuan sa Birin sa Calooy Parish, Pangabuan, Tangub City. Og sa Pitsa 3 mao ang launching sa gitawag og 3Ls dinha sa Tangub City nga gipanguluhan ni Mayor Ben Canama. Mao kini ang gitawag og launching of the 3Ls for last, lost, and least in our society. O usa ka simbolo nga pagpananom og mga kahoy agi og pagpakita nga adunay paglaom ang ato nga mga last, lost, and least in our society. Unya sa Pitsa 6 moadto ako sa Mindoro, Calapan ug mobalik ako sa Pitsa 8 ug sa Pitsa 9 mao ang installation dinha sa Macalibre Alto sa Birhen sa Rosario Parish ni Father Elmo Melo isip bag-o nga kura paroko. Og sa Pitsa 11 mao ang installation ni Reverendo Padre Romel Rodinas sa mga alas 10 sa buntag. O mao kini ang ato nga mga schedule hinatunta ang ato kining mahinumduman. Ang pagaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Adios. Hinatunta nga sa gihapon kita mag-inampuay sa usag-usa kay ang pag-ampo mao man ang kusog nga magdala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mabuhay tayong lahat.